Gipangguba sa otoridad sa Davao City ang mga nakumpiskang bora-bora nga tambutso samtang dugang unom ka breath analyzer gidonar sa LGU aron pakusgan ang pagpanakop sa mga hubog nga driver. Ato'y balik si John D. Esteban. Gipaligsan sa pison ang mga bora-bora o modified mufflers ug blinkers nga nakumpiska sa kapulisan sa Davao City. Kini aron masiguro nga dili na magamit pa. Ang gipangguba nga bora-bora o mga uso-uso nga tambutso anaa sa sobra 600 samtang 42 ang blinkers. Nakumpiska kini niadtong July 2, 2023 hangtod May 30 ning tuiga. Sumala ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte nga wala kunoy maayong mahatag ang bora-bora kung dili kabanha o disgrasya sa kadalanan. Wa nay hinungdan anang muffler hinambog ra nga saba lang sa itong mga komunidad contributes to noise pollution which has a detrimental effect on the quality of life of the Davaoenos. Sumala sa Davao City Police Office, kabahin kini sa ilahang mas gipakusgang kampanya batok sa mga saba nga tambutso. The activity is an important step forward on our pursuit to road safety and maintenance of peace and order in Davao City. Samtang mihatag po unom ka breath analyzer ang lokal nga paggamhanan sa Traffic Enforcement Unit sa DCPO. Anaa sa 123 kakaso na ang napasaka sa kapulisan sa Davao City sa mga milapas sa Anti-Drunk and Drugged Driving Act sukad 2016 hangtod 2020. 90 niini ang nakulong na. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.